more saya para sa bidang kamorkada. Only radio. Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang Uber Kwela! Umari ba? More sa umaga! More! I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! More! I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! More! This is MOR 91.9. Basta MOR. Chicky Good morning, good morning, good morning, good morning. Alas 7:28 sa ito oras mga miss on a beautiful sunny Friday. Friday, when I thank God. Aba? And of course, makakasama yun na ang mamulabog sa inyong kabuntagong. Ang maghatag ng pang-good vibes. Ang mga tres. Hilas di Garboso. Ang mga hilas no! Garboso po! Lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadali ko hanggang mamatay, Siyempre kasama yun na ang inyong chubby, sexy, beautiful. Pinaka-feeling nga mega mga migs. Natambok pa sa mga pictures sa videos pero sexy cute sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Filingera. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Process ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. My God. Oh, kabaro na mo. Basta makadong na mo, ana. Padaplin. Padaplin na dayo! Yeah, boom, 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 boom. Ano yan na po ang hari sa tanang mga hilas. Ang Hilas King. Brother Bernie, bitong-bitong. Okay kayo. What do you... I want some like EDM. Oo lang, EDM. EDM. I love you when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you. Mora to, B? Alas 7:30. Of course, kasama niyo rin ang kuya ni mga bangason, ang pinakahinlo og agi. Rico Suave. Dahil biyernes mo ngayon, makakasama natin ang English genius ng bayan. Kung hinlo ka gaagi, brother, mas hinlo ni. Oh, no. Period. Mas labaw pa sa hinlo ang agi. Walay mumhu. Lito English.
December. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram, pa, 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 pa. Let's kill this love. Ram, pa, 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 pa. Morning sa itanan, may bundag, gigiyek-sik. Boy, polo. Huwag mo nang tandugin, tinandog mo kasi niya. Check, ake. Good morning. Boto pasan, boto po yo. I will say good morning, everyone. Yeah, boom, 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 boom. Masad ka, anak ba yung atpang 3 hours? Okay. Ayo, is... Bago, resita, boy? Bago... Na-curious si Maria. Packaging ba? Di pa may kailangan, anak. Bilar, lababo, buak pa lababo. Tambas bilar. Tambas bilar. Tama. Gitawag nila stress. Kasi pala? Stress. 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 Kasi sunod sa stress. Basta kay S4. S4. Sunod sa S4. S5. Ang say before sa S4? S2. Stress. Ay! Stress. Daw, bikundo ka stress. Stress. 6 tanan. Science. S6. S6. Run this mother, you say. Gala, thank God it's Friday, January 17. Good morning sa tanang mga papa diha. Nga dili gailis og medyas. Good morning. Nagbi nga na bro. Kana bitong paghubo ang medyas ipansak ra balik sa sapatos. Pagkaugma mo ra po ibalik. Mintras dili pa magnana ang tiil. Mga airpass nga way ilis-ilis og medyas. Ako naman, good morning diha sa mga na-shocked kay pagplansya nila sa ilahang mga polo na wad andeg isa ka butones. Tunis. Tandailan ang tiyan. Butones. Oy, may buntag po diya sa mga gakapi nga ang ilang mga magwapay hugas po diya. Sira! Ay, naramang nagtubig ko, tapos i-shake gamay, din yabol na yun. O, ikaw Lito, kisay mong i-greet. Good morning na ko sa mga amahan nga wala na yung masuot nga brief kay wala na labhan. Mayong buntag sa talang mga inahan. Nga relihiyosa kayo na yung mga aktibidades sa simbahan ga-apil yun. Pero maldita sa personal. Kan may kailan ha, gabi kayo mo volunteer sa simbahan. Atag pag hinabang pero ay, perminti. Pag may ngunog na yung misa, paspas kayo, volunteer. Pero ang kinaiya, maldita sa balay. Run this mother. Good morning naman dyan. Excuse me po. Tignan mo ito kayo tunla. Uy, oh. tanaw na pala ginabilin oh. Duda masata si Rico yung mabay kaniya. Oy, good morning day dia tuod sa mga nag-commute na lang kay napalya ang sakyanan. Patay. Naningil na. Naningin na mo na di man ga-change oil. Or na-drain ang battery. Yun. Commute lang sa. Good morning po sa mga naabot na unta sa ilang eskwelahan o sa ilang opisina pero nabilin ang ilang mga importanteng dokumento sa balay. Good luck. Nga. Og lastly, Lito. Well, good morning na ko sa mga satanas ug naong Hoy! Diyos nun og kasing-kasing. Mga satanas og dagway pero Diyos nun og kasing-kasing. Wow. Layo ba na dagway pa lang mahadlok ka. Mura lang sig dautan. Pero deep inside in my heart, very lovely kind of person. Yeah. Burag ikaw na eh. Satanas og naong satanas pag yung kinaiya. Iba kalit eh. Iba ka eh. Sabi ni mo Naglater Ricardo sabi na ko. Diyos nun ka kasi. Sabi na ko.
Ay, by the way, thank you very much dahil ko sa my Buena Vista, ano ba to? Agusan del Sur or? Layo, Norte. Agusan Norte, thank you very much kay Kapitan Hermel. Nahalin ni mong naong dito sa Agusan del Norte. There's a lot of people to pick me, to dance me, I don't know why. Sa Agusan ha, nakalaos ka dito. Salamat sa BH dahil kadun no, magatong paksi nga grabe kayo. Ay, tama gahapon. Wa mi nalingaw ni kon. Salamat kay Kapitan Hermel. Sunod, Brad. Tanggala gini ng pangunahuna ninyo nga kung espesyal ang tao ninyong kuano paksyo. Puros unod, di ba? Ano bita? Unod sayop. Unsa na ibutang? Nangita mig fats. Ito nga paksyo nga wa may tambok, puro man unod. Lahi sa nga baboy, wala sa tambok. Ha? Basing ka, Jim. Timing sa nga BH kay dito sa puros unod ang gipadala. May pa, kung lechon naman lang galing, tawalay pas, may paghumba na lang teorya mong dalon. Si Eugene Skisparsky, nagdala, namista man dito sa iyang yutang na tawhan. Dito sa kwan. Sa Maranding. Dito gabi nagpadala, huyang-huyang. Gabi boy, lagay na sudan dito boy? Ha? Wala ka Ay na kabalo. ba yung nag-storya ba yung naghinambog? Isunod sa opisina nyo, grabe bro. Guwarami. Sika ba niyo? Sila na. Si partner Glenn. Sila daw ni Glenn. Nagpuliki daw sila gurot sa kananan, grabe. Sa pagkaon, kaya ganda daw kayo. ba? Huwag mo nagunaw na sa amo din nga. Di ba na wala? Pirmahan ko mga itong lahat ng mimo. Nana ko yung mimo nga, magbitbit lagi magbakante nga taperwir daan. Dili, ang style ana sa sponsor kanang ma'am. Nalabay iro sa balay ba? Sama dito sa bot sa MR. Aircon nga iro. Wapo ba ni nga iro, Brad? Oh, grabe, pinalit ni iro. Mahal kay ni iro. Dili mo ka og bukog. Di mo ka bukog. Mamili siya unod tapos naipats gamay. Naipat, di. 50-50. Oh, dili po 50 siya. ang kuhan, fats, 50 ang unod. Di po mo siya masugot og puro spots, ma'am. Kaya uwili ra kayo. Iluwa na sa mga iro. Tapos ganahan po salad ng mga ero, ha? Oh, kana. Sala. Pila edad sa salad? Lahi, man ang salad ng pasabot. Karong 19 dahil na ako diya sa may Santo Niño, Mulugan. Santo Niño, Mulugan. Mulugan. Napabaya itong mga kagupa dahil sa Ay, Mulugan? there's Napapagyapon sila diya? Napagyapon. Mga dati na itong mga kagupa silang manpods, napapagyapon sila. O nangaminyo na. Naminyo na. Wala, nahadlong na sa asawa. Hiliksing ka sa asa ka. Di na. Mag-inom ng tubig. Awan na ba kayo ng Mulugan, no? Awan na Mulugan. kayo. Kung ka na siya, mura na siya ka. Howjan family, di ba? Nadia. Mansion. Mansion. Wala mansion di ala Prince Dalan. Oo, tama mo to, di ba? Oh, no, John. Sila nanay Napamista, Howjan. pareha may birthday, di ba? Si tatay. Tama. Naalala ko na. Do you remember? Yeah, I remember. Kanang diya, dito ilang... Di ba naman po ito yung mga chicks di asawa na sa mga... Yeah, boom, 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 boom. Katuban yung giparis-paris. Sige. Di Aldrin man to. Katuban itong kitagsanin yung motor. Pero isa ito. Kaya paglingin ako si Boy, katong yung Boy Negro, katong pasulod sa Mulugan. Paglingin ako si Boy, may unang itamlay niya. Ano itong gamotor ta? Suyak yung sinya to ba? Ako ragiway angkas. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, I love it when you call. So, makanin yung marinyo inyong kontrata. Oh, sayaw. Kato. Loy mo sa kwato. Bao na ikaw, susluya, Bernie. Nakita na. Isag dili kay siya, guwapo siya, pero wagi, pita dili kay guwapo na gyapon. Nag-angkas kay Paul. Daliar kayo na ka. Yang ko na. Pero ka na dahil Santo Niño Mulugan, na siya katong naibaliti, bitaw nga dakpan, dahil dakop sa una pirme. Una na siya likod. Kauban ako sila Ma'am Rose diya sa may Red Leo. Pero giingnan ako, ma'am, ang SOP bitaw ana, ma'am, ka na rin yung para pag-uli ba kay gutom yung pag-uli ka? Opi ka na ba tapos to sa daan ng tiil? Muna masuko ng Tagalay Station sa to. Yan dama, ma'am, ikaw na bigid bahalas 18 anos yung manok ka. Kasi manuklit, gahi na kayo na. Bata-bata pa man 18 mo. Run this mother, you say. Basta rito, okay ra inyong kanito. Okay kayo. Ang backstage, kinsa mo nasa likod. Walay backstage dito. Sarlit. Okay ra gid kayo ang mga DJ mo. Grabe gid sila kalingaw. Super. May pong plaster na rin sa imong likod. O ako kabalo kinsa kauban.
Walay backstage ito. Hey, Macarena. Hey, chopper on the nigga. Siya na mga, wag yun na mo tuyo ang paghitabo yun. Kala sa? Sa last night. What happened last night? So far, grabe ang momentum noon ta. Kay alas 11 na biya. Paboom Pataan na gid kayo. puno na. Oh, grabe na sining kita. Wala two, bitang three. pagsingil. Wala bitang kurente. Humanda. Malipay, ana. Di kay may malipay ba? Sayang manggod ang among gihatag. Pailing malagi ka ganina lagi. Wala kay ko nalipay. Gumugot ko pag ulis balay. Wow. Ana ko na kung saan sa ka. Paitak yung musiko eh. May gani kay nawalang kurente. Kanang ignon bitaw niyang DJ nga, sir, alas 12 ra takuto. Ang mga DJ min din, lain na mapingis man ta. Pero deep inside, Alam sa na natin. Uwi na. So muna naminaw sa mga naminaw karon ng mga pulis. Please, kung alas 12 ra gyud. Siyempre, di na po makasumpay si Maria kay walay uban-uban. Pila man ang sadsad, pila man. Pinyo taga bahina na mo. Ay dili. Bro, always maminaw ng Villanueva PNP sa ato. Mga taga Villanueva PNP. Mga fans biya na sila Paila. There's a lot of PNP around there. Uy, Sa gabi mga na. sponsor, tagay nyo yung nagpagkaon ng mga pulis. Kung na si Tupag dito gabi, si Nel Ano ba? Tupag na. Wala na nagsapon. Wala mo nagsapon. Tagay nyo yung nagkanang kape. Kay mo, binitig bantay kalinaw ba na sila? Sila. Ibiyaan maganila nga ako. Na ako dito, Anton Muli ko, mukuyog pa siya. Di siya ka balong pangwitik siguro. Gagyon sa rin ninyo dahi. May daw kalit. Ha? May daw ka. Kasi may O ka. kamo siya nag-kiss ano. Ito siya sa, sir, ano problema niya, sir? Gusto ka aning t-shirt na ko? Okay mo na. Wow. Nangatag og t-shirt. Singot pag yun nga t-shirt ha. Tingnan ako, simuti na, sir, kay ang kana bitong mga katol-katol, ang singot ana, mo'y pugaan, di ba? Maulian na dito. Makayo balatian. Makaayo nagbalatian. Alay, dahil na kay bulatik. Ano yan natong kaso karong buntaga mga igala. Ito na po ating letter for today. Pilay tip ni mo Maria. Bayan. Sa pag-check ulit. Ha? Pilay tip ni mo. Muban kag sadsan nila. Pila kay ba yun, ano? No, say, tagaan mo kog 2.5 nila, 2,000. Ay, sos na 5,000. Lingaw ako. Ano eh? Dili si Maria niya gusto mago kay may stress yung dagway ba? Mawala iyang mga Mas stress. Unyang maduan na ka-stress. mga 6 trees. 6-3 na gyapon. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong bumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako masakamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Uy, nigawas ng video. Ang tinood nga uyab ni Boy Bulkit. Oh my God. Si Maria de. Grabe lang acting ra ba pang
Pang MMK. Grabe. Salamat sa pagbisita, brother. O siya mong pagbibisita pa, otro. Dear M.O. Mayong adlaw kaninyo, Brother Bern, Maria Pilingera, Rico Suave, and Lito Inglesero. Good day to you, Brother Bernie, Maria Pelingera, Rico Suabe, and Lito Inglesero. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Ruben. Just call me, my name is Ruben. MOR, taga Bukidnon ko. Huwag na ako karon din nagtrabaho sa Cagayan de Oro. I came from the Bukidnon of my home place. I will work in Cagayan de Oro City. Dire ko nanimpalad sa Cagayan de Oro, MOR, kay gusto na ko na makita og nindot nga trabaho. Hey, in Cagayan de Oro to Hans, nanimpalad man. In Cagayan de Oro to Hans. Gusto na ako makatabang sa akong pamilya sa bukid. Because I will help my parents and family in the Bukidnon. MOR, dagay nagduda nga bayot ko kay wa pa ko'y uyab. There's a lot of people, what do you mean nagduda? Suspected me. There's a lot of people suspected me. I'm the kind of person is half human, half orchid. Because I did not meet the another girl. Pero wala sila kabalo mo nga focus yung gayo ko sa akong pagpangitag trabaho. But more, I did not see of my friends. My life is very focused of working time. Gusto yun ako, MOR, nga maayahay ang akong mga ginikanan dito sa bukid. Because MOR, the reason why my family is very happy in the mountain. Bukid man. May nalang buutan sa ako ang Ginoo. But God is for me is very happy. Buutan? Oh, malipayan man. Buutan! Buutan day? Very good. But God is very good for me. Nakakita ko og trabaho MOR nga disente og sakto po og sweldo. There's the meat, the work is very kind of, what do you mean, decente kind of work, and the insack of salary. Decente is decent. Decent work and the insack of salary. Ang problema lang, MOR, kay medyo malditahon ang akong amo. The problem in MOR, what do you mean malditahon? Very strict. Very strict of my bossing. Og makita na ko MOR na iyang kasab-an perminti ang iyahang 16 anyos nga anak. Always I see in my eyes, always be fighting. The kids of my bossing is 16 years old. Maluoy ko MOR. Hindi na looy. Pity on her. I'm very pity on her, the 16 years old. Manang usahay kami magstorya kay usahay ako'y mukuha niya. But there's a time I will talking the 16 years old because I will get that. Oh, dili
sugod akong gugmang ha. This is the starting of Love Life. Day, nawasin na ni mo na imong sakyan ng daan, doy. Oh, yes sir, ganihan lang. Madam. Madam. Paliw ko sa kong bag nga Louis Vuitton. Okay. Paliw. madam. Pakikuhan ko dali. Nara, madam. Han, kadugay ba ni mo, Han? Kalangay kay na imong sampot. I'm ready. I'm ready to Oh, halina diri, halina. Oh, wait lang. Asan to si Christy? You're listening to... Taga-istasyon. Christy! Asa naman po yan na kini. Okay. Sorry, Day. Sorry, Mami, Daddy. O sa mali ako nanunggan nga na. Nagabi na nga masariuli gabi eh. Uy, dugay manggod kayo na human ang mo ang pag-makeup project. Oh, namakak pa. Unsa naman po na mga project ka na? Atong pang semi-finals na mo, Daddy, to akong gipangayo. Final yun na, mo ginang tinood. Semi-finals pa. Ali diri, dolri. So mo ginang imong rason nung nagabinan ka. Ha? Namakak pa ka. Huwag ko na mo. Nakita ka sa akong mga kumari ng mga dato kayo. Naka sa coffee shop. O bala po na ito imong boyfriend. Patabang lang mo to sa project bigin. Boyfriend man to dili. Sa ngalan nga na kayo bang lalaki, di ko ganahan. Classmate mo na ako. Classmate si mong agaral, ha? Yung imong gamot, darling. Ano yung padol? Daot na ako akong kuan manicure. Sayang imong nail art na kung ibayaran na. Ikaw ha. 16 anyos pagaling ka. Kanay mong lawas, buro nag 24. Dapat ang 16 anyos ka may paghawak. O saan naman yung mong hawak? Sorry, classmate na ako. Oh! Nakila ka na po na. Imbaon ko. Kuhaan ko na imong kuhaan na. You're grounded. Kuhaan ko na imong 25 ka credit cards. Alan. Kinugangan ako naglima. O dalawa ka, labaw po ka ha? Kuto-kutohon ta ka karon. Imo ginang kuhaan ng... Darling. Nakalimot ko naman din ni si Ruben. Ruben, pasaylo mi Ruben. Pamilya ni nga problema, Ruben. Okay na sir, ma'am. Ay, si Ruben, tagayin nagkuhan. Sa January karon. I-advance na yung 13-month pay. Tama. 14 tani ako yatag. 1, 2, 3. 100,000. Salamat kay sir. Tapos kita ka ng mga appliances diha. Oh, Pag ma'am. bunot og number diha, na iparapol. Kung sa'y number, imuha na diha nga appliances. Ganahan ko nimo may kamo trabaho. Hindi mo mabunutan ang number 1, ibalik ra gyapon na. Okay sir, sir. Magkualamig lang sakyanan. Ikaw na lang hatod aning bayhanan ni. Oh, ako na bahala ni sir. Ginoo ko 16 anyos pa ga. Lapad-lapad sa ulo. Labad sa ulo ha. Ay, karga na dito na. Tarungan nga di masangit na yung dump truck nga gamiton. Nagka nakita dump truck nga sa'yo nakapoy kasi gripin. Pagkaon na ni sir. Deliveran lang ni sir. Iuli sa itong isa ka credit card niya.
Napay ni sulod. Namati. Tapos sa'yo mag-toothpick ha, bulag-bulag na imong ipon. Ang galing! Hilig yung kaging anak yun. Pag na'y masangit nga kanon o kuan, ayaw ang credit card mo. Imo at alam mo, nagbulag-bulag na imong ipon. Okay. Okay na. Sige na, iatol ka dito ni kuan ha. Bantay lang yun ka. Sa'yo guliw niya. Ruben? Yes, ma'am. Ikaw na'y bahala na ha. Yes, ma'am. Ako rin kuhaon niya, ma'am. Aman ni mong, where is your bag? Ang gibilin sa balay. Wasag di ka dalag notebook kung sumamis ko. Dala. Kabigay na sila na. Sorry kay ganina kuya, nakita nyo ni mo itong paglaparo ni mama. Kuya ni mo. Ay, ako ang tanggasagno ni mo mama pero kung saan naman na. Ay, you keep my shoulder. You keep my shoulder. Pagilak. You keep my shoulder, baby. Keep my shoulder. Dili sa dice ako nga baga. Luya. Sige yun sa munahan sa doy. Di ba siya kasabot sa problema sa mga batan? Abot lagi, tanan na lang po sa maning sakit. Gani ka akong likod. Sikod ko niya gabi eh. Kaya ako itong imong amahan o, gibunalan ba ka na itong padol nga murag pang fraternity ba? Good mo Tanaw na tayo mga okay, luuya sa mga pao. yan. Tanaw daw akong legs. Sasapa? Luuya, ay. Okay, ayaw, ini sakit kayo. Napula gid siya basta bunalan ba? Napaging diri o sa likod, sa lower back. Oh, agay. Ayaw i-push. Oo, gilagom gid siya. Agay, agay. Ayaw Ang atubang napitan ni nagya pilagom. Light. Lagom day? Di mo good Tara si Rico lagom. lain kay huna-huna paghapon. Ha? Ano, luuya. Kuya, Dabi yung dili sorry. ko mag-school, babe. Dabi, aman tapi nga nani nga kabal mo. Iuli lugar na ako ni sakyanan dito ako'y makasaban sa iyong mama. Buti kong ganun mag-schoolahan. Ako, andyan mo mag-joyride na lang lugar na. Diyo, magsumbong pa lang ka ni mama. Sige, sumbong. Ato nga sabi, raman tas binatanon kayo sa inahan nga tinigulan ng istala, no? Ay, mamig daddy ni mo, hantor yun. Ipang-uban na lang halos ang pilok kayo, di kasabay sa mga batanon. Ay, tuod. Nay bagong laaganan dito sa Talakag dapit ba? Ay, sige. Nay murag ka ng museum na dito nga nadaw mga Sanay? Saan? Is it on? Ni museum. Ni museum ba? Moka. Lot of cars around there. Mama? Pwede daw tayo magpa-picture-picture Diyan niya. lang ka dito, baby. Nya, wa may CCTV dito, di na makita. Sure ba? Okay ra ka? Ano, babe? Di ka mo sabay sa mo mami ug daddy nga uban-uban ta. Buwang, ikaw siguro magsumbong nila. Bantay lang nga, bata pa biya ka. Ay, salamat nakabot na kita sa balay. Grabe ka traffic. Ginoo ko. Kabalo ko lang traffic ng Yukay lang. Murag ikaw na problema nga ako yung nag-drive ah. Mao galing. Butang tag-flyover daghan diri. Sige na, waswasin na nadaan lang ka. Dugi-dugi ng bitaway kuan ha. Way dampa-dampa ha. Oh, At ito gamiton ito gipa kurso ni Ambot lang gini Boy Negro. mo. Kanang imo hayara mo gay kung muubo ka. Paitag yung kaya nilang ikaw lang, ano yung kay... Ano naman siya kay lain siguro lang? Wala lang. Ano mo makikigana perminti, bi? Luya makikigana perminti, luya. May pamans pa rin mo. May pa... Tama. Kuan. Lang, pagsurda lang. Ade, naitambal yatag daw, tistingi daw nabi. Ma-enjoy ba tani mo? Kay kundi ka ni... Saan man ipagtumar? Ha? Saan man ipagtumar? Dok-doko ni mo. Oh.
Tamoy imong iana dito sa ulo ay haplas-haplas ay. Ikaw na lang haplasan nila. Puro lang kay istorya ba, wag ito'y buhat ani. Sige. May paning mga TV na to diri 24/7 nakapansak. Ako diri wa nagpansak-pansak ba. Pansakan. Uni ang makapugong gid sa imong ihi. Istorya. Sige, dito kay sa kanta ka. Uy. Uy, may nakaabot na si... Ma'am. Hey, mami. Ma'am. Uy, Mayong. Ibiin mo. Uy, Mayo kay sayo. Sa'yo lagi ron. O, kumusta ang klase? Ito mo, mamo. Okay naman, ma. Sige, Okay ra, daghan kaayo ming quiz. Ruben! Yes, ma'am. Napa kayo nakita ani nga nilalaki uban-uban dito? Wala, ma'am, wala. Wala mong good. Na ako gatang sa pultahan, ma'am. Pag nailalaki mo doon. Very good, very good. Muna ganan ako. Ruben, kabalo ko nga dilig yung ka-driver. Bunluto na ako, ma'am. Pero karon ang gihimo na ako karon gihimo ta nga driver ta bantay gyud ni akong bata ha. May problema, ma'am. I'm still Pag makabantay galing ka nga nailaki mo dool, susiha sa ako medyo gapagis ang pani medyo pobrehon. Bonali diri sa tangkogo. Miss kay very smooth. Kung medyo smooth skin medyo anak murag kuan pangutan na kung asa nagpuyo. Kung sa Kung medyo peblo di oro ba na social uptown. Smooth. Ay pwede kayo. Ayaw na bunali. Ayaw bunali. Karong Isa pa lang diretso. Og sa San 12 imban. susiha sa basig anak mo rin ni kapitan. Kita judgmental. Basig anak na ni kagawad, ha? Tanong ni mga medyo pobre nung alanganin galing, bunali ang tagogo diretso. Kung kuan, ma'am, pimples inyo. Nasamot! Susiha, ha? Ikaw gitig bantayan niya. Wag yung lalaki dito, wag yan. Wala, ma'am. Ako kay siya. Gabi bantay na ko. So sa lugar, nagbantaya ka dito sa gawas sa gitra? Dito ko. Sa gawa sa classroom. Amuna kung gana. Oo, naidugang. Dungagi ni si Juan. Salamat, sir. Salamat, sir. Singkin tamin. Salamat kay sir. Sunod, sir. Akong diya sa bangko. Abayan ako na siya, sir. Kana mo na. Naditod mi kanang contribution. Para Ano sa karong contribution? March. Para sa mo ang year-end nga celebration sa school. Kano na ba yung mga bayro na? Matagpila man per ano? Maghatag mi 300 each. 300 each? Pila mo kabuk sa klase? 25. Ako na ibayad tanan. Di ko ganana nang napay sukli. Sige na. Ugma, mura gyapon ang trabaho, Ruben, ha? Yes, ma'am. Ako bahala ni ma'am. Wag ilaki, ha? Wala, again, ma'am. Sige na. Kung saan ba makadirihan? Sorry. Tumala ng tambal kay para makapansak na ta. Kalangay ba? Why do you crying? May sikta na sumda ko, Mila. Uy, na. Saan man ako ni? Ladang ako lagi kay kagrado karon lagi. Kasi dako. Awo. Sa banyat ko, ni mama. Usa man ka nga. Kablaka ni mama eh. Sabot lagi na imong mama sa imong situation. Ano magina nga? Di magita ng panahon estudyante nga. Kabalo ba ka? 95 yan sa una tanan. Anya? Karon 92 lang. Oo na, pila? 95. Karon, pila na? 92. Wow. Tama na! Gusto kong si mama ni kasado na. Ay, kabala ka. Guna na pala. Hindi na nanay panyo. Trapuhan ako imong lokal. Bata pa kay ka na anad, mangod ka pero may maghilak.
Magdako na lang siguro kag pirmi kay pahila. Pero, madlo kong ulit sa balay. Sasay ka mula ka na abit ako. Mangutana man yung mama. Madlo ko sa balay. Kasabot lagi na imong mama lagi. I don't wanna go home. Hindi ko gusto muli. Dabi amang ka karon. Pangitaan man ko sa imong mami daddy or kabalo siya nga gibantayan ka nako. This is unacceptable! Darling. Sorry, Mommy. Kalma. Mao na lang ang gingon sa imo. Mo siguro na. Ha? Mao siguro na. Darling. Pako ng tangkugo na pa. Ayaw. Mo siguro na masigi kang kuha mag-date siguro. Lalimang kapilan in last quarter, 94-95. Karon 92 na lang. This is unacceptable. Nagsig na kong laway, ha? Darling, ayaw lagi nagamita imong kamot, imong palad, kaya mong baga na sad na. Kutokotohon ko ni Matanan, eh. Oh, darling. Gusto man ka nga maglo, ha? Tapos ingani mong grado, gusto ko lang maintain ka 95. Di ko galani 95, na 92. I hate this! Mona, ha? Okay. Asa mo po na niliwat, lagi na. Swerte man galing ka, kaya doon na kay pila 34 ka credit cards. Anytime pwede ka magkagusto yung... Koto-koto na! Koto-koto ang kanaot! So mga-apil ka, mulabang ka, koto-kotohon sa taga. Ka, koto-koto. Martilyo. Kisa may musukot. Wala man. Ha? Unsa man? Sukol ka? Okay. Skitar. Lagot kay ko, ha? Ikaw bataa ka ba? Ha? Ikaw bataa ka? Mandalain ka. Kasi akong ingon. Sagpa ang ingon mo. Unsa man? Asa man ka panulunghan? Asa man ka mo babor karon? Siyempre, ikaw gud ako, darling. Mo galing. Koto-kotohon ta ka? Dili na, darling. Ha? Ako nang giwasusan. Dito ka sa dog house, matulog ka ron! Darling, wag yung kay Quinta, darling ba? Unsa man, darling? Si Quinta nga, pagkuhan-kuhan ako sa pagimasimas di mo sa ako, natulog na rin ka. Mau pa'y sapot kay ko, pawalan niya akong sapot. Lamparo na sundan. Lamparo na sa ko, dali, sige na. Tarugoon, be. Kuya. Ayaw ko gawin. Ayaw dia. Uy, nabangga, sibat. Uy! Mata lagi. Uy, nabangga. Ha? Sibat dito. Unsa? Kuya. Uy, Kuya. ano naman ka day? Shh, Alexa ba? Kuya. Layas ko. Pag-ilis sa dito, ginugulakaw-lakaw ang magkagabara. Di na wala na kuya tayo mag-ilis. Kung pagkagapanudlo na lang niya, di ba? Hindi pag-ilis. Ayaw, kuya. Nanawa nga, dili, magubot ha. Ang tanawi. Kuya. Pwede ko mimo. Ayaw ba ni? Amang kapaingon day. Malayas ko. Nagdapi, amang tapaingon. Bisa nasa mo ako din ka balay. Sus, papadong kang kayo sa papay na yun. Matutapi lang ako tabi. Di na ka magdalag sinin na. Dili na. Labi, musuot ka ni akong brief. Basta mahala na basta mo ako din ka balay. Na imong kwarta, ang saan mo maglayas sa watay kwarta. Ay, dala na ako kong credit card. Bahala na lagi. Bahala na basta makagawas ko.
Siya man ba eh? Tatay! Eh, Tay! ano makanagsaba na, di ka? Tay, mo pagkabot na mo tayo. Ang timing kiniabot kating bayad na sa imong boarding house. Sa problema tay. Tay, gusto. Di. Tay. Kasi man ng batang babae mong dala. Ay, kuha ni tay, anak sa kong galon, tay. Ha? Anak sa kong Lalo galon. na, dali. Sige ko lata siya ang amahan. Pag-sure Wala. diya. Oo, sige ra gila ka tanang mataga pula, gila ka luoy kay tay. Kagwapa mambayana. Uy, tigulang. Ay, tando ka, ana lang. Tigulang. Kailan may kita niya pa. Ayaw, liho ka. Tay, ako na. Doon na kay kuha ka kita nga ni Kahames. Uy, tay. So ka nawala imong mama. Sos. Ay, pag huwag tinigulang tay, ako na paay mo. Day, ay, kagwapa ba ng bayana? Uy, tama ba na mong gibuhat nga? Nag-apil-apil ka silang problema? Luoy na kay tay. Uy, ako na luoy, anak. Taon nga nun rin man mo lagi dala. Dito na si idala dito sa lain. Wala niya. Madamay pagkaanahon na nga ang nagbuhi ni mo, iyabi ang mamagpapa. Tapos karon nasa imo, nawa na sila kabalo. Labi, isalig na naglaing tao tayo. Labi, saan na dito? Okay. Tamo ka ang giingon siya mo, nawa siya kabalo. Wala sila kabalo tay. Tapos man ni mo na ron, nga mo duty ka dito, mag-blind-blind lang ka. Oo, ako lang inon na. Wala ko balo. Sige pa yun. Di rin na ako taguan. Dahil na, okay ra ka na siya dahil. Nawa, rabat anad kinaglami nga pagkaon. So, magpalit lang daw pagkaon tayo naman ay kwarta tayo. Mo ba? Uy, nakamata na. Sayang, ganina po, lami kayang pa. Pila edad, ani? 16 tayo. Mo ba? Ang lawas mo na mag-27. Sara na tayo. Ay, mayong buntag ni mo Oh, dahil. bless ni akong... Ay, apo. Ay, may buntag. morning. Kagwapa na mo dahil. O siya mong gusto dahil. Gusto ka ka ng pagkaon. Gutom na ka, kape, Milo. Bacon and sunny side up. Siya pangayon ni mo? Bacon. Bacon. Doy, siya bacon, doy. Kanang biko ba nga nasa merkado? Biko. Biko nga giputos og kon mo na gitawag og bacon. Doy, ba, nalayo pa man ng kukon na di ko makapalitan ng biko nga na icon. Na may tabo diya tay. Tama na! I have like black coffee. Namalilaing color sa kopi na. White coffee din ito. At kato creamy man to imong... Ay, kabala ka. Kanang black coffee Di, tay. palitan ko na lalang ni siya. Palitan ko ni way problema. Ha? Oo, Rabi, okay ra siya mo dahil nga drill lang siya ka dahil. Basi madamay mo siya mong ginikanan ni day, ha? No, I'll make sure nga di mo madamay ani, sir. Basta Ruben, for now, karon lang. Ruben, sure you ka ni ha. Ngayon mo ni siyang lumluman dali. Hindi, okay na tay. Rabi, kayo mo duty pa man kaka. Duty ko niya tato tay, pero ay sigbangagi ng kwarta tay. Masige ka malili na tay. Talawa sa aparador! Han, talawa sa aparador! Basi nasa aparador! Gilili na lang ko tanan na para. Ang freezer! Ang freezer! Basi Kansot lang freezer. ang freezer! Basi sa sulod! Basi nigahin na lang siya niya! Nasa freeze! Nalang! Wala man lagi. Dako manggol gyapon. Ping-ping ka ngagi. Baboy man na ato ni paihaw. May bastos. May. Sabi na ako, unsa na. So, nag-ingon ka lang nga maumao sila sa baboy yung forma? Ay! Nana si Ruben! Ruben! May ginana ka do. Ruben, kabalo ba ka? Ruben, sila itabo! Ruben! Ano sa man mo? Ruben! Ano sa mo dire? Ano sa mo dito po mo? Kabalo ba ka nga nilayas si Christy? Kapag kanila yan si Christy. Ganina pang kadlaw na pantayan mga wala siya diri. Kanina pagkanlaw naman tayo na kung wala siya din. Patala mo sila nga para wala ni mga sinina. Patala sa mga parator wala siya masinina. Lang, awat lang ka sa ako lang. Parira mong kutag lyrics. Amo galing. Ruben, nakabantay ba ka, Ruben? Nakabantay ba ka? Huwag kabalong sa inay tabong ninyo dire day.
Hasa na ka ito kong anak. Kamulo makaasan na sa gatambay. Atong sakay ko si Moribin. Ato tatal mga lugar ngayong gatambay. Basta na yung mga barkada. Ato sa school. Ato basta na sa school. Sige, ma'am. Sige. Wala makalang. Huwag kayo nakabantay kanina. Wala. O sa mga oras nila, kau ganang kadlawon. Giuli ko kaniya mga alas 3 siguro to, ma'am. Wala mo siya nakita. Kaya wala ko kabantay niya. Paglabay, mangguna ko. Anya. Nagko, manggod kayo yung bawal sa kwarto mo. Ilawas lang ko. So nasa pronsit. Burg mo man na yung... Burg mo na yung bag nga gamay. Ano? Wala sa pronsit ni mo. Ako ka na? O naman lagi nalagi si mo laging pronsit. Nabilin siguro na niya gahapon, ma'am. Pagkuha na Gahapon? Oo. Ito, gikan sa eskwelahan pagkuha na ko. Mao ba? Ato sa kwan. Asa kabalo makasalapin sa mga gatambay, di ba? Oo, kabalo ko, ma'am. Basin na dito. Sige, ato na to. O nara imong gipangayo nga. Imong is order. Ha? Imong is order na. Wow. Gaganahan mo permig ka. Yes. Thank you, Kuya Ruben. Ay na, kapag kuya, marlaan mo. Buang. Tito lang na lang, tito lang. Ito lang. Pwede tito, pwede langga. May bastos. Amo rin, ha? Tito lang. Tito lang. Sahay tito, sahay. Ay, langga. Pinagikan. Ang samang Tilawis akong lamig ba? Tilawira na, okay ba ka ng... asa man What kind of this? Ha? Kani, abi. O, okay, ganan ka na. Kani, kung kaon pa ka ni. Lamiha, uy. I-record ko na rin, eh. Kaning imuhang gidala. Lami kaya kayo. Hindi, no, panarap. Pag ka na rapo, gwapa na gigadaan. Grabe, ginaliwat kasi mong inahan ba. Speaking of inahan, kamusta sila mama o papa? Na. Nakapalo sila no, yung gignan no. Wala eh. Blind kasi sila yung mura sila nabang-buang. Ha? Mura sila nabang tuyok may gabi ito. Dito may Star Mart. Itong mga coffeehan. Dito di kagatambay. Dito may mga bar. Gagabi kay basig na daw ka dito. Muragit sila mabuang day. May rapod, uy. Di rin lang kasi balay. At least safety pa ka. Okay lang sila lang. ha? Masagda lang nato sa labas. Kasi nakaabala na kaya ko dire ba? May problema mo sa safety man kay kadri. At least pag uli na ako, kung sa yung gusto, dadaan ta ka sa yung gusto. Nakikimurag sakit kaya ako likod. Wala may kutsyon dire. Basi. Naman ko'y carton diya. Bitaw, ayaw, biyagin pagsaba nilang mama. So, may problema eh. Ako bahala ng inahanin mo kamansas. At least, ka na ilang batasan, mag-control po na nila. Luoy na kay ka eh. Bugtong anak mo ka, pero ilang magiging yun, magbumbunal, magkakayo. So, para ni mo, dili lang git ko. Hindi na, kasi balay. Nagino, sakto po, dili lang ko. Maigor naman sa tanang katri, magtakilid ng tanwa. Saman ka, kuya? Ayaw lagi ng kuya. Ano naman? Tito lang. Tito lang? Pagpalungan ng suga lang ga. Pag nas papa, tito, anak. Unsa? Ganun Palungan po. ng suga. Kaya, pag mapalong tag suga, kaya mahal may kurente. Pag mapalong na suga, may matulog na talang. Pag nas papa, matawag ka, tito, mo inom ko coffee. Buang man tayo, pero... Oo. Dili lang sakit ko.
Asa naman to kong baby girl? Ikaw ang guwan! Ako na po. Kisa may kasagpa niya nga ikaw man. Ma'am, Waman ko ni mong gipungan, guwan. Ma'am, sir, ma'am. Ano, sige, Gladys. Pay, mag-pray na lang mo ni Roy. Asa naman akong baby girl? Akong baby girl. Salamang yun nato ni ba. Pasayloang yun, me. Tanaw na na puting aban. Masinayan na nga puting aban. Uso na ba daw na? May bastos. Ano, Pantay lagi ng bayanan. Basi niabot na siyang uyab. Si Ruben! Yes, sir. Ma'am. Basi na uyab gid siya. Basi na to sa uyab. Basi nagilumilom na kanali siya uyab. At na tumbala siyang uyab. Basi to sa siyang uyab. Sige na do. Wala man si uyab, ma'am. Ma'am ko kabantay ko uyab, ana. Pag sure ba? Wala lagi, ma'am. Pag sure. Yes, ma'am. Wala lagi daw, darling. Tanan na itong gintuan pero wag yapong kakita din. Ngit-ngit na lang. Mautan naman ta, niglaway. Luwa. Manawag lang ko kang general. Isa nga general. Merchandise. Ang matabanta siya ang mga intelligence. May bastos. Para may bawa na to kung asag yun na siya ba. Wa mang gigkagi sa ikailang gigka, Ruben. Wala na siya kauban permi, ma'am. Ako ragid permi. Pagtabo na ako siya ragid permi, ma'am. Ay. Di ba, Ruben? Di ba, Ruben, doon man yung balay diri? Hindi rin dapat to, ma'am. Matutos yung balay tang kasi aron ko. Na, ayaw mo, maulaw mismo ang balay, ma'am. Kay kawayan na to, ma'am. Buang, buro sa tagkaroon pa. Sige Eh, na, tutos yung balay ta. Dito, ma'am. Dala, may kuhan niya, ma'am. Mayroon tagtubig, sob na ito sa balay ba? Ayaw dito, ma'am. Gusto ko makakita na ni tatay ni mo, dugi-dugi na may makita ng tatay ni mo, may nalang ba siya matang nga advice. Ayaw dito, ma'am. Kay maulaw mismo ang balay lagi, ma'am. Karon kay, nagalumpag. So, ang kabalibad ka naman. Maulaw lagi ko sa imo, Ako ma'am. yatag ni tatay ni mo. Mo galing. Ay, padala lang na sa ako niya, sir. Dili gusto na ako personal. Kami galing matug yun. Ayaw mo, kanto balay lagi, sir. Lagi ang balay na mo, sir. Pag sure ba? Ay naman, sir. Huwag yung maulaw to ninyo, higa. Pero sa Ay una, naman, labog sa una, ganang ka mo at dito kay ma. may man to sa una. Ay, may mabikil kay kung sa'yo wala si mong balay mo, amoy ihata. Paano mo, wakay TV, tagang ka na mag-TV. Oy, wairet ha. Sa ito to, sino kayo ko kato sa inyo ha? Ma'am, maulaw na lagi ko, ma'am. Kay, dahil na kayo mo. Mo na yan. At mo na mong balay sa una, ma'am. Kay nakabarog pa man to. Karon nagtakilid ng duha ka ligi, ma'am. O ba? Ja, O di palitan itong haligi. Pila ka mo, sige, tanaw lang mo ba yun sa sitwasyon, para matagang ka na mong Ayun na, haligi. ma'am. Ug dito ka mag-CR, ma'am. Kabalo na ka to CR na mga kahoy ra to nga gikuan. Unya matutukan pag yun na mo inig katagak. Lain na kay ni Moro no. Ano din ba? Ano din naman may pato ni mo sa inyong balay? Ano ito, ma'am? Maulaw kasi sa inyo, ma'am. Di na mapugngan kapug si ito na. Adi, ano siya, ma'am? Nasa magandang nakuratan, magkani mo dong. Lang. Sibat na diri lang. Ipasibat na ka lang, ipadto ta kag bukid. Bukid? Okay. Oy, say pasabot ni mga buki. Nakabalo na imong mamig daddy nga nakakadiri. Tufi! Kasuha na lang. So, ano man ako buhaton? Kasi man ako yung muuban na niya. Ay, nagdali-dali. Kuyugi siya dito, tay. Dito sa pinakalas ka Awa mo bukid. na niya akong giingon lagi. Kasuhan Bahala na ko diri kay wala man sila ebidensya nga naa siya diri. Ay, dabi, kinakalat-kalat man na yung mga panty diya. Ha? Ako po nito. Papanutan na yun na. Di, simut ibili ng isa para na ko'y konsumo. Dinay ko dong. Ay, yun ingan dong. Nasa diri dong. Nasa di halik diri day. Sige na, layas na mo. Sibat na. Day, maglisog kag ilihok ka ng pantalon day. Pag-short sa day. Sorry. Pag-short day. Ana. Kuwagan Ay, day. Baga na kayo na day. Biis din. Katong nipis. Kana. Alit day, sige day. Sige, sibat na mo, tay. Dinay lang yun ha. Oh, ako na bahala ni. Ako na bahala pa. MR, pag-abot nila sa akong panimalay, deny to death, Yugo. Yay. Yung Yugo nga, wala man. Medyo nagduda sila kaya na sila nakita nga barap yung ko nga nabayot na akong papa.
Tutor man po sila. Ngayon man po sila nga dugay lang sila kaduda nga bayot si Papa. Dito nagsugod ang talang atong nag-appeal siya miski sa Christmas party. Gituloy-tuloy na niya. MOR! Nagbalin ako laing balay. Kung nahulog yung karon nga murag gilib-in na yun ako ni si Christy. Ambot basta na-develop naman po miso sa tusa. Tito lang. Tito lang. Tito. Tito. Apaan 16 anyos pa siya. Tako na siyang gilibin. Pero saan naman siya? Iya man kagustuhan. Sa ako siyang ingon nga muli siya. Di man po siya muli. Sa ako maging siya gusto. Sala ko ba na? MOR na ba'y kaso ni ini? Please. Sulti ko sa kong angay buhat. And so much more. More sa umaga. Mga yan, inyong uncle eh. Ang hari. Nagandam na po ko. Ang hari ng mga hilas. Brother Bernie Bito-Bito. Siyempre kasama niyo rin inyong pinaka-feeling Mega Maria feeling era. O ang pinakahinlo og agi kiwa pagidasap ni Rico Suabe. Huwag mo na bikila na. At dahil magpatabang ta kay kaso naman sa Denny Maygala, aperte yung kayo. Kumunin ako na-transfer yung kanta di ay. Naku naman. Sama niyo eh. Burns. Send mo sa Wala mo kundi sa Baby Jack ko. Hindi po pwede mapatukan. Hindi pwede dapat sa Pikas, dapat tayo transfer. Ay. Sama niyo eh. Sama niyo eh! Kao ba na ito ay lain? Attorney Konsihal J. Judith! Ayaw buntang ni mo da. Maupay! Burns! Maupay ang buntang. Rico, Maria, o atong mga Maupay! tintig paminawan o asa maabot sa atong Sibya na napod kita sa laing hugna sa atong tulumanon. Gugmang Giahak Friday edition sa inyong tanan. Subli, maayong pagpaminaw o maupay. Kabati. Okay, walay problema, walay mga kuhan. Kuhay mga kasilikan, wala noon Burns. Ang ato lang, ay magpasalamat na lang po data kay gisugdan na nato atong treatment no nga di na ingon nga magkagalkal ta kadugayan. Kang Dr. Romel Mercado kay gipangitaan ginyag solution Burns kay sige siya paminaw sa ato sa MOR. Nagproblema siya nga kabalo ka attorney akong iproblemahan sa imo kaya ako paminaw pero naataw kuno nang sige daw kagalkal karat daw na something ana day. Ingon niya nga aso iyang gisusi nagatugi ko sa iyang clinic yun Burns kay dayon pinaagi sa MOR pero kailan na ako siya daan pero aya pa tungod sa MOR sa linya paminaw sa ating tulong dapat ma-appeal na liya. Pwede po. Tawag nila nga unsa toy iyang term DJ Stroke kuno DJ Stroke mo karat daw mo na yang gingon nga DJ Stroke na so insya nga man advantage man o disadvantage bintaha kung ato mo saya okay bintaha kay siya na magin ang nag-reach out sa ato Burns nga ali kay ato nang tambalan tagana tog solusyon na imong problema nga karat nga gakadunggan nato sa kanginan para di magproblema ang imong mga suking tipagnawan so subli salamat dakol nga salamat sa may nakita naagid ako kuno Burns nga kinalan kuno nga limpyuhan ang atong dinhi sa kining ilong kay konektado daw kuno ang atong ilong dinhi sa atong abaga mao man daw nagagaubo kuno tan ako noy hutoy na kunoy ubo kuno Burns dili tungod kay sa plemas lang tungod sa post nasal drip siya nag-explain ana sa ato so salamat gyud kay ang kanideng atong ilong tingala ka kung ngano gautuyon gyapon ka gaubuhon ka nga taliwala wala naman unta pag sa imong pagtuo pero naa pa gyapon imong sipon mao dito kay konektado pa gatulo ang imong sipon dito sa imong abaga o sa imong lungs
Mao na nga hutuyon ka kung naalay gamay nga magtulo adto, pak. Doktor lagi ka karon na Doktor kinaminaw gyud ko sa iya ba. Naminag ikaw, wa ka na milok. Wala gyud ko na. Grabe. Sige, Ipacheck ay, naman ni kapalaga. awang tingog. Dili ni instant ha, pero masulbad ni sa kung imo lang yung religious lang nimo pagtuman sa akong gireseta sa imo ang treatment. Masulbad na, gwapo na nimo Labi na tingog. may religious, Mapareha na dahin kang Bernie Bitok-Bitok, kang Rico o kang Maria nga. Pero kung yabag ka, yabag yun, no? Lagi pero kung sa mga suking wala naman ang karat, diba? So, sa atong mga suking tigpaminawan sa inyo nanasanta sa laing hugna sa atong tulumanon. Sa gugma maupay na kabuntagon. Pwede. Ano nung labatiba? Lain. Sa Batat Family Day kapaminaw karon sa Vince Haisel og kang Sunday Attorney Philip Carpio, Doc Buboy Daba kay pirmi nato ni kasi. Ay, Ongya Buboy. Buboy Daba. Di ka ba Di siya ba kuwan man na siya karon, di ba? City Councilor, si Doki. galing. Paano ni Maria sa akong abay? Ongya alpika nga carwash diya sa may Makasandig. Okay. Dahil po tong buboy nga kanang nasa kuan, Provincial Sakit kay? Capitolio. Light to. Buboy Sabal. Buboy Sabal man. Dahil po to si Buboy Daba. Sa probinsya. Si coach ba? Sa basketball. Coach. Taas bitong yabang. Pareha na to. Buboy Sabal to. Sabal to. Sa Kaning Buboy Daba. Sa City. Syudad. Sa city. Kaya managlay man kay province ug city lahi man tanga local government. Okay. Okay. Ano yan ang tuloy ko na tuloy? Ang atong letter sender nga si Robin. Pariamles Barkers G. Kali si Robin aton ni. Buotan nga pagkalalaki. Okay. Gusto gikag bukin ani kag enduro pa naman trabaho. Buotan ato sang review ang record. Butan pero dong. Ha? Unsay pasabutan na? Kinamay ako mama sigingon nga maligtong ni isang tao pero naburos magyapon kadugaya. Kuan gyapon siya matintal. Luyahon. So lahi baya ang butan sa maligdong. Lahi din na. Lahi burns. Maligdong Kay pagtuo sa gidapat uban nga usara ang butan og maligdong. Butan kay generic man na sa ato butan pero klaro akong maligdong bapod siya. Kaya niya nga pugnan ang temptasyon. Malibanan. So klaro nimo maligdong ba? Malamang dili ko maligdong de. Ay. Kasakto Sa unang panahon, pila ra may kusog na ito mga laki. Ay. Wala ba kang asahay, pila ra kusog na ito mga laki. Agay. Murag lahi pasabot ani mamo. Karon si Robin, wag nagminyo. Wasan mga uyab, gay focus siya, manggod gusto siya mga moasinso, mga kwarta. Katabangan na yung mga ginikanan. So mo history ni Robin. Kaso lang. Wala gini sa inyo nga talabay, himayo to. Agoy. So napadulong siya sa kaamo nga okay ba ang bayad galanti. Huy. Matag, way problema. January pag yata ng 13-month pay. Ha! No. Basi tungod kay pag niagin to Adi. Doon ako bro, abot sila 18th month pay na sila. Dan. Ha! Butan. Ang problema lang yung amo, medyo malditahon in terms silang daughter. Ay. 16 anyos pa. Hard. Hamis. Agoy. Bulag buhok. Agoy. Pero ang hawak, burang dili na 16 anyos. Nge. Ilaman mang ang hawak mga muabot sa 32. Mga dili po, mga 20 ka, mga mid-20s. Unsa ba perfect giday nga hawak? Ambot. Punta na si Maria. Ambot sa ila ako. Maria, unsa ba? Para sa inyo, Maria, makain ka nga, okay ka na nga hawak. Pati ka mo ba, mga babae, makaingon mo, wow, inanaw ta kong hawak. 26 ka na. Ay, 26. Ang mic na kusgan. Hello. Ayun. Na. 26. 26. Amo na perfect nga Hawak, 26. Sila to ka sa atong Or 24. Na, 38 naman yung sakuan. Huy, simba ko. 38 iya hawak. Only child, manggod. Yabing pakaon, attorney. Pero grabe na naman po, 38. Pila mo di mo naandan nga hawak. Dili ako hapon sa mga hawak burns, 38. Dili ako man ang hawak Maria. So pareha lugar mig hawak.
Maybe. Paklaro ra good burn. Pero hinlo og pusod. Bata pa man. Pero sige siguro gamit na ng cotton buds. Hinlo. Tahamis. Sus. Grabe kay stricto na ginikanan. Kay ninibaba lang ang grado from 95 na imong 92. Wala na. Big deal na. Grabe! Maura magyapon na sa range. Ang mga galing. 95 niya nanaog sa 92. Kung ang ubang Dako na ginikanan, problema? line of 9 ang gusto. Iya, siyang mama kay line of 5 man ang gusto. Tawa may lain. 95 naman pwede ko ano mas line of 5. Mo ba? Sapa ka na. Ay, so napiktosan yun. Ang papa ni suporta ba ang papa ni Aksyon Laban? Gipiktosan man po. Way mahimo. Way nahimo, kamang-kamang Ay, pili naman bungulan ng papa. Di makatanggal na ubos gabi eh. So wala. USA. Oo. Under USA? sa asawa. Ha? Under sa asawa. USA. Ay, under sa asawa. Under sa asawa, di ba? USA. USA. Tama. Under sa asawa, di ba? Siyempre, kablo na ka sa mga batanon. Wala. Nilayas, oy. Kaning driver na to, kaning di man siya driver, pero nahimo lang driver lately, kay gusto rin ipabantayan. Maluloy yun. Si Ruben karon og ang bata, medyo sila mo'y nagkaamigo. Og sa diyang kailangan burang nilayas na bikil ilang anak, ni uban kang Ruben. Ha! Siyempre, naluoy ra po si Ruben, kaya nakita po niya nga, grabe po, from 95, 92 lang dayon. Sa manaw. Kulata na rin. Kulata na dayon. Sumurag na. Kaysa nauna ni Ruben, kaysa iyang ihatag sa laing tao o sa kuan, siya na lang. Siya na lang mulumlum. Siya na lang mulumlum. Diyos, ka na. Sus, kapang laguto pa siya ng agi. Ako'y lagurot. Lang. Burang chicharon na bago pag yung haon ba? Lahi ba? O popcorn ba? Ana ay. Mangga. Mangga po. Agkay. Burang ka nang abri bito ka cook in can pa bito na. Ay! Grabe ang feast. Sakto. Agkay. Kasarap. Init na kayo. Galigiti ang init sa utong tutok. Inom na kayo. Ana din yung sa mga guway ba? Ay, grabe. Grabe imagination. In fairness kang Ruben, hindi siya nga, ato ito siyang mamoy, ulit dito. Di man yun ang bata. Pero tungo-tunga sa kagalingon ni Ruben, gaganahan po. Ay, kasarap. Bata na kayang yun siya nga, sa ingon yung Maria? Lamia, uy. Ay, giniti. Ay, bastos. Ay, basta lagi. Ko pagabot, ana. Sakit sa tuhod. Sakit sa tuhod nga. Grabe siya. Basta nakaingon lagi nga. Lamia, uy. Ang galing mo! Tingog ni Maria Salta. Oh, mo lang yun siya mo. Lisod balibaran, Burns, kinahina nga tingog. Mo galing. Konbinsiyada ako, Maria. Panawag, mura kag siren, baga panawag sa ako nga. Konsihal. Attorney. Unsa man? Halina, attorney. Ano lang, Burns? Itong programa. Tango na nato ni. Delikado, tani. Delikado. Ay, magdugay pa ni Burns na naagi. Naimita mo. Ang galing mo! Ay, among ang mga sibiyaan. Amo. Disclaimer na mag-attorney. Lain na lagi ta, attorney. Ang resulta na nun si Robin, wala na, bro, nahulog yung nagilib-in yun niya ang bata. Ha? Gilib-in, ha? Sa gilib-in. Giliban na kailangan sulod sa balay, gilib-in na niya, giganahan po siya. Sinagupa na sila, mura lang sila magtiayon. Gipalitan na niya grocery, sana, wala na, blind na kayo ang ginikanan. Binuang mga Burns. Daw bi karon kay medyo nakahiring ang ginikanan, Nga? burang nasa ilaha. Ano na? Grabe, gid ang siwit-siwit. General, may connection kang general merchandise. Pastilan mo. Pagsulong dito, why ebidensya? Napasibat man niya, napabalin man niya. So wala gyapon. Wala Pero, gyapoy kuan. Wala kay kita mga silingan pod. Ambot lang sad. So ang resulta gyud wala sa tuyong balay, nagkuha sila laing balay. Na-live-in gyud sila. Ang problema karon 16 ang pangutana ni 16 anyos pa ning babae. Number 2 ang babae iyang kagustuhan wala gipugos. Gipapauli ang babae ang 16 anyos dito gyud gyapon sa iyaha. Agoy. Wata ka balo sa drama kung nagkarelasyon ba gyud pa siguro ambot lang mo naman siguro gyud na. Pero naguban makasila. Mao galing naguban na galing nagpalit na grocery. Sa usa lang ka So naglive-in na galing. So sa imong pagsabot wala gyud nahitabo sa ila. Na malay mo na grocery ra. Natural. So kung live-in ay but pasabotan na, di ba? Nagyod. Mura gyud po magtiayon. Ay siyempre. Nag-practice. Lugar magtinanawa ra lugar sila Burns. Lugar platonic relationship nga mura kuya lang lugar to si Ruben unya wala lugar na itabo nila ni
Christy ba tong babae? Oh. So, kung saan naman lalagay mo, o na, magkinay kapalit. Tamo na, samot na lambok na si Christy. May kay pagkaalima. Agay. Ang pangutana lang ron, kay 16 pala gini. Tapos si Kuan, pero again, walay pugos nga naitabo, ha? Kagustuhan ni Uban, nag-live-in sila karon. Ang pangutana. Ang pangutana! Ang pangutana! Ang pangutana! Ang pangutana kay Maria. Ang pangutana, nabanay kaso. Labi na burag minor ba ng babae. Pero again, walay pugos nga naitabo ni. Okay. Nahulog na, lipi na, wala. Kaya kung napay pogi, kulong na. Oh. Ang pangutana, nabay kaso. Mga pangutana! Mga pangutana! Mga pangutana! Ang tubag! Ang tubag! Tubag! Ang tubag. Naa Burns. Ha? Taliwala lugar nga. Sige, pugos. Wala gipugos galing. Ang babae galing mismo ni Uban. Diba? Ang babae pa yung nanghangyo. Oh, Ang babae. Wala giilad ni Wala Ruben. gilad. Wala, gid. Naluoy lang si Luoy sabi ang in fairness sa bata ba? Luoy ba ya? Nalaparuhan ba ya? O lagi, pero... Sa mubo nga da rason. Pero pag uban nila, na magiging ato ipisyon nga na gini, tabo sa ila. Nadugay Naglipi man. naman sila. Naglipi na. Ilumluman na galing. Ilumluman na gid niya. So, nagipagtagay sa Himaya. Unay kay si Ruben. So, kabalo ko, kung pagsabot sa katawhan, di ba, sa atong mga sukinti paminawan nga, wala man, kaya wala man gipugos. Ano mong linya birds, wala man gipugos. Akong utron, ang babae pagli utron ni inihang yung asa man ta dito ta sa inyo. Di ba? Wala siya gilad ni Ruben. Gina pag siya nga uli na lang dito si mama. Kay di naman po ganahan. Nga ulitaw si Ruben. Ulitaw pag si Ruben. Agay. So, inani, kabalo man ta, nga ang atong mga suking paminawan karon Maria Rico Burns, nga pagto nila nga, wala, oy, kagrabe basab, kay wa man nagilugos ang babae, wa man ingon nga krimen dapat. Host. Oh, pero pasensya na ko ang atong mga sukinti paminawan kay nani. Matud pas balaod katoy mong bago lang nimo gisaysay nga problema Burns. Ang pangutana, at tubag lugar atong mga pangutana mao ni naaman na aking ang babae 16 anyos. Minor. Unya ang lalaki si Ruben naagyapon siya relasyon sa babae, dili relasyon nga na nahitabo sa ila kundi driver, di ba? Family. So sa pamilya. So empleyado bali sa Tama, empleyado. Ginikanan sa babae. So may tabuan ang kaso, unsa ang kaso? Seduction Burns. Seduction? Seduction. So naagyapon makatubag yapon si Ruben og kaso nga seduction nga usa ka krimen sa atong revised penal code. Kaya nga naman Burns, taliwala nga naay pagtugot sa babae, pero dili man nato basihan kay 16 anyos pa man lagi. Balik ya punta sa edad, dito ya punta maguli sa edad. Makaingon ta nga lagi wala lagi gipugos. Ang babae gyud iyang kabubuton nga mag-uban kang Ruben kay taliwala unsa pay hinungdan dia kay dili na siya ganahan sa iya baling pamilya, di na siya ganahan muli, dito gid siya nitugot gid siya nga magpalumlum kang Ruben. Pero kay mo lagi, matod pa sa balaod, ang krimen nga seduction gaagad naa sa edad. Kay 16 anyos man siya Burns. Nga sa punto pag yun nga aduna pag relasyon sila kay empleyado si Ruben sa mga ginikanan sa babae. So, naay mga elemento, haum gyud katong mga elemento sa seduction. Sulod gyud sa Burns. So, ang punto karon qualified ba? Kisa mo kaso, ana? Ang mga ginikanan, Burns. Kay minor de edad pa man tong babae. So, kung ang ginikanan di makatugot nga gilumluman na ni Ruben ang ilang anak, pasakaan gyud nila, sigurado gyud ko pasakaan nila kaso si Ruben. Igo gyud dito sa seduction. Ang problema na sa hearing na attorney ba? What if ko ang babae dili siya musugot? Kaya na-in-love man siya. Correct. Ibutan niya, nangayo ba tabang kang Ruben. Tadili ko mukaso, tapos ang ginikan ng gimuy-muinsis kay ibutan itong naibawaan lately kay, di ba, gitago-tago ba ni Ruben? Sakto ka, Burns. Kayo na kumain na imong punto, Burns. Babilit na ko sa imong grabe. Kusig sa amin. Nakakuan lang. Yung mga napagin ng babae nga, magpapriso ko, apil ko sa preso. Sa tantong dagan bitaw sa ato baling kining programa, nakabantay na ako sa very cool pa ng mga pangutan. Ako, tubo ako hubag-hubag sa iyong mga pangutan. Tira ba akong abogado? Ay, abogado, nagtira abogado. Tira nga mga abogado ko ba? Yun. Tira ka abogado. Klaro ta ka nasipiat ka, Bird. Tira ka abogada. Dili pwede kayo makasuhan ta. Ina ni. So,
klaro na to, Burns, no? Kanang ang praktikalidad ba sa punto, sakto ika-Burns, digid malalis nga. Pero ang balaod, base sa balaod, wala may lalis, Burns, nga. Si Ruben, kung imong tanawon gina mga elemento sa seduction, igo gid siya. Pero sakto to imong punto, ang praktikalidad karon. Kung ang babae mismo, kaysa man gid ang biktima, dili mo kooperar sa pagdagan sa kaso, sa paglitis sa kaso. Iyon na, patay na. Mo agakalimtan maguna nato, Burns, nga imo nasabot nimo ba mo na imo gipangutana sa ako, maayo gid imong punto. Ang praktikalidad karon. Okay, so kung sa pangutana ang tubag lugar, okay. Kung nabay kaso, yes, naay okay, kaso. wala lalis, Burns, wala lalis. Naay kaso, Pero karon ang praktikalidad, willing ba ang babae nga iyang pasakag kaso iyon nga na. iya mang gitrato si Ruben nga murag gyapon iyang kuya or matud pa ni Lito Inglisero, Tito lang. Tito Sa adlaw, Langga sa gabi pagtira na doy sa gabi so langga na. Pero pag adlawan tito. So mo ni siya, Burns, nga pag dili mo kooperar ang biktima, mao gyapon na sa uban nga mga kaso, Burns. Wala gyapon kapuslanan ang dagan sa kaso. Ang importante gyud ang katong biktima. Lagi, wala ilalis nga ang prosecutor magkuno, ang piskal magkuno ang gadalagid sa kaso kay siya man ang nagrepresentar sa katawhan. People of the Philippines. Mabantayan ninyo ang mga kasong kriminal. People of the Philippines. People of the Philippines versus Rico Suave, di ba? Mabantayan ninyo na kay ang matud pa sa teorya sa balaod, ang dili raman kuno ang biktima gyud, ang private complainant. Kundi ang tibok katawhan sa Pilipinas. Mao nang title sa criminal case, people. Now, okay, wala ilalis kay ang piskal mao na ang nagrepresentar sa katawhan sa tibok Pilipinas. Pero ang pangutana karon, unsaon nimo pagpadayon sa kaso, pagliti sa kaso, kung mismo ang biktima, ang star witness sa prosecution, mo'y dili na makooperar, wag gyapon kapuslanan ang paglitis sa piskal sa mga kaso. Kanya star witness wala naman. Di naman mo cooperate. So it's either kung suko kayong ginikanan, pwede niya hadlokon o kasaban niya ang anak para i-push yun ang kaso. Dapat dito or sa kasagara ay anong kaya na pala mo kaso kung saan ay rape or kuan. Wati kung ayaw rin sa mo kaso kaya nagbulag na sila. Ay di sa Birds kaya naanalogan nagbulag na maklaro na nimo ang motibo pero pwede gyapon kung butsumahon. Okay. Pwede gyapon, Burns, kay edad man ang basihan kung sa elemento lugar sa balad. Pero kung nagbulag na sila, pwede gyapon nimo iko kay di naman mo suporta ang babae sa lalaki, dito naman siya sa iyang ginikanan na kay late na na-realize. Pero kung ang main laki ang abogado ni Ruben, question naman niya ang motibo. Aya ka ba na nag-file og kaso, pangutana na, di ba, kay wala na mo, bulag na mo. So, afterthought na ang imong pagpasakag kaso, pwede niya pangitagbang ang kaso sa piskal. So, klaro ang imong motibo sa pagpasaka og kaso. Tuod man nga minor de edad, pero klaro na nga, kay tungod kay nagbulag na mo, pwede ta ka ma-question kung ako lugar ang abogado ni Ruben. Tama. Kala kong James Juliet imong abogado. Last na lang kay grabe na natong DJ. Last na lang. Ay, ganun. Pwede na bali? Pwede ba bali? What if kung lalaki mo minor edad tapos babae ang adult? Pwede gyapon. Parehara ba? Parehara, Birds, kay ang kaso sa seduction, ang seduction noon, dili kaso nga seduction na, kay ang seduction exclusive sa babae, kay klaro man sa penal code. Pero kung bali nga ang lalaki lugar ang minor de edad, nagya po'y kaso pero dili seduction. Lahi na. O kanang child abuse. Child abuse. Basta minor de edad. Kay matrona man, ang gusto sa matrona ngayon, pa-eskwelaho. Dito man ta sa biktima. Kinsa ang biktima? Dali mo mo kasong lalaki, kaya naman siya bagong motor. Ducati. Ducati, kaya lang alam pala sa nimo. Uy, katong Harley Davidson, bitaw. Million social. Pero dili seduction. Klaro na to. So child abuse ko, so bali. Exclusive sa babae. Hindi klaro mangbudya nga naaba magdya nakabutang, Birds, nga dapat ang biktima babae virgin. Pero sabto na sa nato kay maglibog naman po natong katawan nga dili literal ambot pasabot sa balaod nga virgin gid ang babae wala na ilabtan as in physical literally gid nga virgin. Pwede ra nga dili sa virgin, Burns, basta nga ang iyang kadungganan sa komunidad
Single siya. Gid siya kanang single siya unya dili Putli. siya putli sakto mo nang pinulungan putli. Dili siya ingon nga Dili itong putli. Puti ito mo. Sa mubo, putli gali Kung bird. taas na kayo, Pero dili putli. sila virgin. Oh, putli. Putli lang. Kumawa siya. Ay, overtime naman ko. Sorry. Nana, Okay. si Salamat, Master salamat, Pobe o Franz. si Jono. Ang mga call It's a boys, very nice- musunod. Salamat kay Tony. Very good kayo. Why sa pa yan? Very good and very clear. Salamat, Atty. Consial. James Juliet! Musunod na ang call boys. Always remember natin sa best medicine. What are symptoms versus Consult your doctor! doctor? Hey!